kanang tawhana nga nangutana karon ug nag-amping nimo karon, mawala na siya kung dili na nimo undangon. Sir, unsay imong ikatambag para sa akong banangan na buang nasugal? Kabi na gyud ka adik akong banangan ng scatter, sir. Wag ora gyud may nagkasumpaki tungod ang layang bisyo. Kay ako naman noon nagsigig bayad sa mga gipangutangan tungod anang sugal. Undangin na brad. Tuo lang nako. One way or the other, muhunong na gyapon kana. It's either hunungan na nimo on your own terms or muhunong ka kay wala na gyud kay laing kapinian. Ana ra gud na. It's either hunungan na nimo mentras gamay pa ang damage o kanang nangutana karon mawala na kung dili ka mohunong. Kung mahurot na nimo tanan ug naipit na ka kanang tawhana nga nangutana karon ug nag-amping nimo karon, mawala na siya kung dili na nimo undangon. Kung na kay kagaling trabaho good, okay kayo. Pero bisan po unsa kadako sa imong sweldo, mahurot og gyapon na. Kung nasubrahan na gid ka sa sugal, one way or the other maipit og gyapon ka ana unya hutdon og gyapon ka ana imong sugal. Kay bawo na mugud ka ana gud nga dili na mugana. Kay kumugana pa na hagbay ra unta ka na dato ang sugal-sugal nimo. Di ba? Kabaw na gud ka nga dili na siya mugana unsa may bot pasabot nako. Makadaog lagi ka. Pero kay bawo sa ka nga mas dako pa ang imong nahurot kaysa sa imong nadaog ana. Kay bawo na mugud ka ana gud dili na gyud nimo ang kunon. So pili ra ka kay one way or the other mahurot ra gihapon ka ana. It's either mohunong ka kay napiit na ka ug wala na kay choice or undangon na nimo samtang dili pa kaayo dako ang sunog. So I've already said my part. Choice up to you, brother.